Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang po nyo boss ng lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisong. Adlaw karon mga kaigsunan na nga Martes o ga pizza 30 na nining buwan karon sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan ta pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to mesgutanan karong adlaw mahigala ni adlaw nga Martes. Anya kay pizza 30 adlaw mahigala ni Manuel, kay Manuel Duhay mahigala. O adlaw sa ni Maning ang maningilay. Karong buntag mga kahigalaan sa adlaw ni Manuel o adlaw ni Maning gisugat ta mahigalag pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. May nisugat sa mga motorista. Ang gasolina musaka og 1.65 ang matag litro. Straight to the point. 84 centavos ang diesel o kerosene og 1.22 mahigala usab ang pagsaka sa matag litro. Straight to the point. Nakatanig pagtagad doon mahigala gumikan kay kining atong sitwasyon sabda sa Middle East mga sukid tigpaminaw. Labihan pa ka volatile no ang sitwasyon diha mga sukid tigpaminaw. Mo na nga matagkaron og unya porbida magpabinantayon ta mahigala og atong tabangan sa mga pag-ampo. Ngayon ta makabot ang maluntarong kahapsay kalinaw diha sa tunga-tungang sidlakan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin low pressure area nga naa sa ibabaw sa kadagatan sa Clavaria, Masbate, adunay high chance nga mahimong tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Atong obserbahan mahigala kining maong low pressure area unsa kay madangatan sa ini mga higala. O gingon man mga kaigalan ang hangin o sa direksyon o gingon man sa mga higala ang tubig nga dala niining unyang maong low pressure area nga matud pa taas ang chance nga mahimong tropical depression. Straight to the point. Tagato sa nagpagtagad rubutaga sa atong pagbaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka 14 anyos nga sakristan namatay human nalumos kini sa sapa didto sa Sitio Ilaya, Barangay Putat, lungsod sa Tuburan. Straight to the point. Og sa mga balita sa kauluhan ug bahin sa nasod, sa kauluhan DPWH Secretary Manuel Bunuan. Porbida mga sukit tigpaminaw. Ato ning hatagag pagtagad ha kay medyo naunsa na ning kalakiha. Si Alan Peter Cayetano og Robin Padilla planuhan na nga pasakaag kasong obstruction of justice. Gumikan mga higala lagi kay matud pa ni tabang nga wa madakpi si Bato de la Rosa. Straight to the point. Unya si Rodante Marcolita pasakaan sad og kasong plunder. Karon mga higala kay matud pa duna mga campaign na donors mga kagilaan ang milapas og 50 milyones pesos. Straight to the Pero point. katong maong campaign donors gikan to sa mga private nga mga tao. Ato ni hatagag pagtagad mahigala pasakaag kaso tong nakadawat og campaign na donors gikan sa private sectors. Way labo to mahigalang dili pasakaan to nakadawat gikan sa flood control. Ang kang Chisis Cudero mahigalang kasos kumilikday na unsan man tong dawat kapag donasyon. Murag nahanaw na og hinahinay. Ang kang Joel Villanueva mahigala nga giingon nga hinog ng iyang kaso karon nabalik nagkahilaw. Kay matud pang Buying Rimulya, imbisigahon matud pa preliminary investigation. Kay dunay findings ang DOJ para nila kuwang kuno ang findings. Muna nga ibalik og preliminary investigation sa tupan ni balik og kahilaw. Ato ni hatagag pagtagad karon mga sukid tigpaminaw. Naunsa na ning kalakiha, si Rodante Marcolita pasakaag kasong plunder, samtang si DPWH Secretary kanhi Manuel Bunuan, malagmit makagawas na gikan sa bilangguan kay himuon mga higala matud pa nga state witness.
himuong state witness ang sekretary sa DPWH. Ato ni hatagay pagtagad no butaga mahigala na unsa na ning kalakiha. Straight to the point. Kung napas kabral malagmit mahimo sa tong state witness. Kung sa bagyo natagak bagyo sa pangpang sa bagyo, niambak bagyo or to atos gawa sa nasod nagsuroy-suroy nag-shopping pa ron. Ato ni agi katawa mga sukitig paminaw. Samtang Senador Risa Hontiveros nilusad na sa matod pa mahigala mga movements dito sa may Bacolod area mahigala Risa na. Risa na for 2028. Kung sa inyo ikasulti ining Risa na, karabutaga taga-tarig pagtagad kiniguan pa mga sitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag. Sugo